Ma-harvest na ang mais. Ay kani buhi pa man eh. Dako man lagi kayo. Dako. Makakaon. Hani, pero gamay kaayo man. Patay naman yung buhok. Oh, laya na na. Pwede na na. Gagmay na rin kay landungan man siya, di sa katubo. So sa ato pa ma nalandungan pug ko mong wako katubo. Charis. Mao niya nakanindot sa naayuta guys. Murjog na yuta. Nindot bitagid siya kaning mag farm og mga ingon ani ba magtanom-tanom og mga lagot mo. Ang area lang jud ang wala. Ay naay area di ay pero ang ipalit mo'y wala. Charis. So swerte lang jud kay tong mga naykayutaan no nga naa sa ubos kanang dili gud kayo as in buki jud kaayo siya. Kaniday nga mga mais is dili niya mo ang tinanom na dala lang ni pagpalit namo na siya tinanom nga gagmating pa. So kaning area is 100 square meter ani siya guys kay maora may makaya nako sa karon. Sa karon. Ay wala may unod ni. Kaluoy. Ay, kumbra ning gawas. Sumura jud kog correct nagtanaw-tan. Oo, asa na pud akong makuha ani. Pero wala siya katubo jud, sayang. Wala man gud siya naatiman og kanang bungkal-bungkal. Kay supposed to be dili jud ni siya pang maisan. Kay naa jud may plano ani nga yuta diri. Pero kay sayang man pud natanom naman siya so ako nang ipadayon. And isa pa pud ay wala pay budget para sa mga giplano. Plano pa lang gid siya. Charis. Medyo pag sumuk-sumuk na ko aning kabagnutan ba. Gipang sulom siya. Gipang sulom siya. Matamis siguro naman, no? Hey, katul. Tagas na jud kaayo siya. Murag 2 months or 3 months na ni siya. Pero wala gyud siya katambok, wala kadagko. Mura pa jud gipang kaon sa mga kuan. Mananak. Mao. Ay, mga bata na gulat ka. Bata. Pwede pa ni. Dako kay siya. Yang ano man nila diri sa kuha. Wala ka, nang harvest ka na. Imo din na. Ay, pat yun, dahil siya, ma? Oo, bali yun. Wala to na kung ibang bali akong ipanguhaan ganina. Yan, nakagata na nga kain dapat. Ayaw, magiging sa gabi eh. Hindi na siya lukoy. Naka, nanguha ka diha. Mura jud nag-imong tinanom. Ugmay wa katubo gani. Ano mo nang ipapanitan? Ini tanggal na tagsagno. Buhok ra ang midula. Ya ko isa. Gilong-ag dayon pag-uli sa balay. Oy, yehey! Nakakaon na gyud mi sa mais nga dili among tinanom. Sayang lang ba kay wala katubo. Murag ako. Hihi! Malagkit. Malagkit, oy. Malapit man. Balik. Balik.